Sang! Ay! Nakari lagi mo. Siyempre. Tengkura pa eh. Kapoy, barog-barog dito imang. Init kay dito sulod. Uy! Pahangin ko dali ba? Pati inita dito. Babambang ka init. Init kay dito sulod ba niya? Usa lang magkamuang ka. Wala man gano'n. Hangway, masa may aircon. Sang! Kuyog ta. Asa man? Mga ligo. Ligo eh. Mga ligo? Oo. Hindi lang po. Di ko kay bamulangoy eh. Ala ay pilar man tayo pagkamang-kamang in town. Uy, ulo ra ipakita. Kundi magdatag ka bu. Na may mga kuan ka lang dala ka magsugba bata na ba? Ay, iyat ah. Ay, iyat. Iyat ay. Uy, mao ba itong kasabutan nga imuha isda, akua, baboy, kajisa, Suka. kanon, mga kuan, Lamas. daniya, lamas. Uyog tasang uy. Uyog tasang kanang puro sa mga tababay sang o may lain. Wala may laki. Hindi lang ko eh. Kay gilayan akong kuan tutunan. Uyog ta oy, giari mangay kanamo oy, paita sa imo sa oy. Tunlan nga. Oh, basta yan makainang kong dagat ba. Yung samot ka sakit akong tutunlan. Hala, tambal sa dangdagat, day. Tambal nga nai kuan dito ita. Maglutaw-lutaw, Mao tambal. ganing tambal kay ba kanang Yeah, maita nga kinaon anak taw mga maligo kuan ba dito. yan? Mangihi dito. Ud kayo. Uy, tasang uy, ari jud ka na mo Ay ba? di lang ko kay akong banner ba kay gadget ra ba to niya niguli niya sa balay. Wala ko, masuko to. Dito ra ba kay itong akong bana. Karon na lang. Karon na lang. Sure jud ka di ka makuyog na mo. Laton to jisa ay bati kayo, di uy jisa kita ra. Mao gani. Kuyog jud tasang uy, Kadang kuyog jud ta. di lang ko eh. Di lang ko kay kape akong lawas lagi. Lain akong lawas. Unsa di pizza ron? Pizza 15. Pizza 15? Iya eh. Sildo din na sa akong bana ron. Kuyog ta ha, kay sweldo mo rin magbana di ay. Ha, kuyog ha? Sige, mo message ako ka. Panghawa naman ko. Ah, pero kuyog jud. Ayan ang business, kuyog jud. Manangid ko sa akong bana. Kanay, kuya sige ko na, sige pagay jisa ay. Sabihan Ano ni sa ay? Basta. Message ha? Uy, Lagi! message. Tumog ka, oy. Na ako'y buhaton ron para makakwarta ko sa akong bana. Sweldo niya ron. Ayo! Silingan! Ayo! Ay, silingan, main. Sa ato, silingan. Narigoy to, yun mo silingan kay maglugaw at ako ba niya? Kung kaldiro mo to, buslot na niya. Mangom ko ni mo kaldiro. Oh, okay na kayo silingan ay. Na may kaldero dila na ka lang. Kaldero small, medium, large, extra large, ano ba? XXL. Nara dila tanan. Pinakadaki. Sige, pilihan lang dito. Kailang pinakadako dito ko lang. Nara dito ko sina silingan ha. Ya, silingan pala sa ko iniguman ni mo gamit silingan kanang pugasi ba. Ha? Siyempre. Okay. Ubay magug kay manghulam niya, dili kay ba ikadang pugasan ba? Maray problema ng silingan ang paghugas. Sige. Ako ginang hugasan. Salamat kay silingan. Ay, ako man pasalamat. Dapat ikaw ba pasalamat? Ikaw man day manghulam. Kunya ako mga pasalamat mo, ini kauman akong gamit. Iguhan mo sa kaldero. Kaya pa. Dili. Lahi ko kay ini mga kong pasalamat man akong gamit. Akong kon. Ha? Kuha akong kaldiro nako. Oh. Mao na silingan. Oh, mau na. Kuha lang. Kini. Ay, ato pa silingan. Asan yung bana di ay? Padong na siguro to eh. Kay alas. Oh, kay alas 5 naman. Tig-out ni kay alas 5 man. Bugay ko yung bana ko. Asa day mong bana silingan? Padong Yan na. naman. Uh-oh. Kasama toyo. Wala ka nag-inusaram ko na yung misis niyo ba niya? Ang obra kong kaldero, silingan. Huwag mo na may kaldero si... Oh, may problema. Huwag mo na iuli ha. Iuli nga kaldero gihapon. May problema na bisa bag ako ning duhaon. Oo. Yan sa may paabot mo dere. Silingan. Ha? Aw. Ari nako. Oh, ay lang po dere. Sige, iuli yan palihog ang tao ha. Silingan. Sige, silingan. Uy, salig itong naungalab. Isig na mo kuha na, di sa gikan mo desod. Sumamangil ang tanyong kaldero. Wasad, oy. Kato ba lang siya nagkaari. Oh, timing nga lang nga naabot ka.
Bantay Ano kita tayo, lagi. libong ko nga, walang si kaldero na ako. O yan, sino pa sa chinchansing na mo magpakit-cute sa kato, bisig. Wa, Itrapo asa? na nimo kung purol ya. Wa, uy. Ano na mo? Wala, sad, yabang, mga kayo mas alangan, magagnaong ha to. Kita, masad kay ba man ko? I know it. Ha? Tuwa, rasad. Bantay. Ha? Ay. Muna na. Nyasa. Bayad! Bayad! So bayad. Bayad, basta kiss, 500. Nan, 500 unsa sa- naman taong ka nga magpabayad naman karon asawa man tika. Wala libre ron! 500 sa 500, basta mo kiss ko 500. Maala ko na, case na 500. Hmm. Sus. 500. Adi na lang ko ang case. Isa man ka, uy! Unsa sa diyan? Bayad! Gakos ba bayad ka? Oh, nasa bayad gakos. Bayad ha, bayad. Hab 800 kay dugay-dugay man na ya. Panit man jud na siya. 100. Sa una hap, di sa una. Pirmi gina nga mo kiss mo hag ko uli og inagpadong. May lang ikaw magpatulja o gusto ko magtulja dasay bayad. Yahay kay ka wa karon wala libre-libre. Kiss 500. Hug 800 nya. Kanang shola ha. Shola 1,000. Sa? Shola. Sula. Lips to lips ba? Nya dayon paminaw sa. Nya dayon kuan. Approach kanang. Ilam sana. Mahal na tuki. Noon sa ka sakit kayo tukan ta lang lublob nimo. Kanang bukbuhok sus buod kayo. Nya tolja. 10K ha. Oy, kasabot. 3 hours later. Natug na. Malo-malo kay kasa. Nagsabot na biya tika. Nagsabot na tahang nga why libre. Kasabot ka na saryo. Why libre. Unsa Kung naman gusto yung ka tatay? matulog. Saan na sana? Kuatong kuanday. Kuatong. Kuanang habol-habol. Ay, nahanap din akong favorite toy. Ayo. Kuha na. Tanan. Kuha. Si panawag imong kabit ay. Ay, ang blazer mo nga. Hingaon, no? Anak diha ka mo to. Unsa nga tawag, ali-ali naman yung taong ka, oy. Uya, po daan O niya. gusto ka mo tulja ka. Kwarta lagi. Magantos ka din na. Di pwede magtapad. Kaya pa kang ano, di pwede magtapad. Nasa bayad. Kaya ka na imuha mo kalitag anak. Kaya matusok ko. Nay bayad gihapon. Nakay ka bayad. 1,000 na gihapon na. Oh. 1,000 ra. Nakay 1,000 ra. Oh, mundan. Magantos yun ka. Siya, oy. Uya. Unsam to. Iki na unsa. Bahala ka. Di ka gusto mo. Oh shit! Wow! Dili, dili. Saman, turja ka, dili. Turja ka, dili. Hilain na sila kong kabuhi. Lapsi, no? Dili, bayad na yun. 15K. Kay, naghubo na kong kuan. 15K? T-shirt. Unsa na kong ka? Nga, 5K ram ganyan tanan ito, man na. sildo na to. Tanan man na. Kiss, hug, nga. Kuan, tanan. Basta tanan na na. Labaw pa mo siya ka ng Full abanganan, oy. package na na. Okay. Full package. Bayad na yun, 15K. Lakaw ka. Asa man ka, oy. Sweldo man ni Moron. Mulakaw ko kay mag-ul-ul na lang ko. Ug-usa pa. Di ron sweldo na ko. Pitsa 14 ron. Ugma pa ang sweldo. Kung sa'y dili sweldo ni mo. Kung sa'y dili sweldo ni mo, ha. May Yung magkapit sa 15 ron. Nakakita na lang ko kunaon-naon. Pitsa 15. ron. Pitsa 14 ron, day. Ha? Ingon man to akong Jumega nga. 15. Oh, gila na ka to. Sa 15 din ron. Ato sa kodato sa may kusina. Kay 300 magpatabang sa ko 300. og 5. 300! Wala lagi ko'y kwarta. Kay Nakita ugma lang pa. sa kong kwan. Saan ka na? Oh, niingon di ko pakita ka. Oh, ari na lang ko sa patabang og 5 maka-adjust pa. Dako gamay. Ha? Baba. Bayad. Tira eh. Pikat. Ari sa ko eh. Tago siya eh. Ah, itong amiga na ko eh. Pizza 14, mandayro. Ay, minako pizza 15. Haning man. Pwede lang ko nilang ligo dagat eh.